Oh! Pero ipaw mo na radyo! Kisay tao riya! Nga nung ipaw ang radyo! Naminaw ko eh! Wala, patay na ko ani. Wala nagsunod ako. Nalipat ko siya. Luwas ako. Ikaw! Di malasagin ako eh. Di malas ko kayo. Lagi na sang patay ang napalgan. Ang biktima na Pagyakin ng telebisyon. Gianam-anam og pamatay ang mga sakop. Sama sa imong mga tao, hinay-hinay usab kining gipamatay. Magaigsoon ko diyan ni Kristo. Wala tingali pagkatapos kining sila nga patay nga metabo bisan asa dapit sa atong siyudad. Atong yampo nga dili unta kini metabo mga higala. Dinhi sa balay sa Dios. Tungod kay wa na makapugong o makasanta sa kagaw ni Cain nga may kuyanap sa atong dapit. Bendisyon niya ako, Padre, kay ako nakasala. Isugid ang imo mga sala. Oh! Ikaw! Gipatay niya ang pare! Gipatay ang pare! Natusak-tusak ka na sa mga sa. Himatyo na ang imong kag. Ayaw ka kulang. Kanusa ka man mohunong. Hapit na. Kay hapit ko na sa mahurot tanan. Gilamoy na gyud ay ang imong kag sa kagaw ni Cain. Kagaw ni Cain. Daghong ug ago sa kinabuhi ug dugo sa usa ka tinulo. Kagaw ni Cain. Sugilanon sa pinilo-pilo nga panimalos. Kagaw ni Cain. Sinuwat ni Fermin Colliantes Gomez. Direksyon ni Algin Abakita. Spinner Nelson Tantano. Recording engineer Achilles Hesim. Ilingaw kaninyo sa RGMA Production Center Cebu. Kagaw ni Cain. Dalirang nakakita kalibay si Teresa nga dili gyud mailhan nga ang bayot mao ay si Alan. Mausab si Alan. Gipakita sab niya nga usa siya ka bayot. Apan kuwag gihapon sa pagtuo si Leo. Gitawag dayon niya ang duha sa iyang mga binuhi aron sa pagsuta kung bayot bigyod ang kuyog ni Teresa. Kay nagduda man siya nga si Alan kini. Gilog ang duha ka bag nila ni Teresa ug Alan. Apan nagpabiling bayot si Alan ug si Teresa ang miatubang sa duha kay miabot man si Leo. Nawagtang sa pagduda ni Leo. Nya na gyapong gabi na opening salbo sa kampanya partido nila ni Sixto ug Roger. Og ning higayuna usa na katigwang si Alan og awahin nga nakamatgon ang duha ka binuhi ni Leo. Karon mga higala, diya ang naigsumpay ng atong sugilanon nga naguluhan. Kagaw ni Cain! Nga ako'y ipakita ninyong duha kinibang ni asa kong cellphone kini mga snatchers. Kita mo na Minoy! Kita ka na! Kamu giday no? Yaman ka! Pagay! May malawas mo ni balay. Lamiyag lawas mga ni Mossad! O manumpa ako rin sa inyong atubangan. Rinis yung atubangan. Oo, rinis yung atubangan. Buhaton ko kutob sa kumahimo. Kutob sa kumahimo. Oo! Ang dagong kausaban ng pinalanggan. Pinalanggan! O minahal! Minahal! Oo, minahal akong magbayan. Ayaw galing mo saan naman yung seleksyon. 6 caballeros, 6 caballeros, 6 caballeros, 6 caballeros. Oh! 6 caballeros, caballeros!
silis ko gusto dugay. Mao kinay hiyas ning ubos ninyong sulugoon nga wa sa atong mga katbang. Sayon kay ko ninyong maduol, sayon kay ko ninyong suguon, o kay sayon ko ninyong duolon, busa paminawon kay gud kamo nga makikambit sa akong pagpangalagad sa atong distrito sa Kongreso. Nagkinahanglan nagkausaban natong dakbayan kay way natago natong tanan kung unsa nang kahimtang nining inahantang dakbayan nga ginagmalan sa mga tao nga walaing tuyo gawa sa pagsakit sa atong dakbayan ug sa iyang katawhan. Kay dili man ako gusto langay-langay og dugay, karong pinilay puhon, isuwat sa inyong baluta. Roger Silis pagka-congressman. Roger Silis pagka-congressman. Ay, mo kalimutan. Vote straight Freedom Party! Ay mo kalimutan. Roger, Pasixto, magkakain nga tao kami tambong sa atong opening salvo, sa atong opening salvo, sa atong opening salvo, sa atong... Oh, sa atong opening salvo. paminaw Pasixto. Kwarta nakapadaghan ning atong opening salvo. Bossing! Aljon, usa? Bossing, may naitabo. Aljon? Patay na sila si Pinoy. Ingon akong nagkatug sila nagsanding siya nagsakyan. Pagbukaw na nako, inanay sila nangatumba. Nagsigara mga mata, pulos o ang iko. Pasixto. Bisan kinsa pa'y nagpatay nilang Pinoy, pero dako kay kong kalipay, Roger. Ato ka ng gamitong propaganda nga ang atong kaatbang aming patay na ni Pinoy. Kanauga na dito, Pasixto. Musod ko. Dali, Arjun, dali. Dali, lagi, Arjun, dali. Dali mo, Arjun. Leo. Naibaw na ko. Pahi nilang Pinoy ang imong ibalita, Jer. Di arami sa atbang. Magkamit ng hitabo si Rex Leo. Watay problema ana nilang Pinoy kay wa na sila klaro nga Diyos. Bago pa na ako silang ipagawa sa presuhan. Kamit ang ilang kamatayon sa inyong kontra sa eleksyon, Jer. Bye, Leo. Terasa! May kayo miabot dayon mo, may kayo miabot dayon mo, may kayo miabot dayon mo. Oo, may kayo miabot dayon mo. Sir Sixto, kuhaan ka na para video support, sir. Okay. Kaya ko na yun, why problema ka na. Tapa, magpahimutan ko sa kong kaniyot. Why problema na yung gustong panghangyon ako, okay. Bet, unsa na? Rolling na, Tes. Unsay imong ikasulti, Sir Sixto? Ang kinsa mamanay ang atong kadudahan nga mo nagbuhat sa ingon kun dili ang katbang namo ning umaabot ka pinili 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 mga langit. Una sa tanan, magpasalamat ko dako nga niagi tingali ang tanang mga sakop sa media. Print o broadcast, no? Print o broadcast, no, niya? Congressman. O congressman. Ayaw na ana, kay wa pa gani eleksyon. Dili pa ta congressman. Ay. Baliko na ko. Kadako kayo akong pasalamat. Nga ni among mga sakop sa media aron ka pabati sab nako kini ako karong opinion bahin sa nahitabo sa doon mo kakatabang sa kampanya nga suway ko kaluoy gipatay. Kinsa imong gidahan nga patay, Sir? Wa may kontra. Wa may kaaway bisero sa kabuok aron ingnon mi ani. Apan dihang mi apil mi nining gitawag og bugnong lugay nun. Subo kay panandungon kay diha sa pagsugod. Gisugdan dayon og panghasi kami mga silis. Diyang nabalitaan og nabaniog nga moapil na kami sa politika nga bugtong lang namon tag katayuan mao paghatag og kausaban sa dakbayan. Mao na ni ang nahitabo. Una gipaulbos sa bomba ang budiga sa gamay namong negosyo ug karon duha na mo kagkatabang sa kampanya ang gipamatay. Unsay ikasulti nimo sa mitumaw karon nga vigilante, sir? Why labot bisan gamay ka na vigilante.
Wa kami sa dakbayan o hasiyon kami vigilante. Kay suma sa atong hibawan, ang hasiyon ug vigilante mao ra katong mga dautan. Layo ra kayo ang giingon nimong vigilante, Teresa. Please, kaniyot una, tubagon ko na ning nanawag kay labing siguro usani sa mutunors pasubo og suporta aron lig-on namong dawaton ning pagpanghasa sa pikas partido. Okay. Hello. Ayaw pumakap, Mr. Roger Siles. Kinsa ni? Sir? Excuse una ninyo, taga-media ha. Tubagon na nako ning nanawag. Hello. Nabati na ko ang tanan mo gisulti, Mr. Siles. Bakakon ka. Way labot ang inyong kontra sa eleksyon. Ako mo nagpatay sa duha niyong katao. Kain ka. Ari ako. Di ako sa gawasan yung gate. Huwag diha. Ayaw paglakaw. Huwag diha. Papa Sixto. Ako na rin atimang sa kabidya. Ako na rin atimang sa mga taga-bidya. Ako na rin atimang sa mga taga-bidya. Ako na rin atimang sa... Nagkinahanglan sa akong atensyon, ha? Pasensya na mo kung biyaan ko kamo dinhi. Anyway, parehas mi kunuhon na og nagkauyon mis Papa Sixto nga nahitabo binuhatan sa mong katbang. Aljon, dali na. Okay. Sige. Ipadayo na to. Ang kasumpay na ko sa pamahayag sa umabot to kung gusto mo rin. Gusto deres mo ang katbang. Gusto sa nagkagubot. Naghatag sa nagkagubot ang kasama sa malinaw. Unda na itong nakpayan. Huwag magiging sila magkasulbas sa gubot. Karos itong nakpayan. Sa itong nakpayan. Oh, sa itong nakpayan. Sa itong nakpayan. Nagkabantay na ko pinagi sa mong cellphone. Salamat sa mong pagtawag din ako, Bet. Maupay paggawas na ni Roger. Salamat. Bye. Pidukan man ang imong tingog. Ha? Tess? Kinsa imo gikasulti? Si Papa. Tura, Masya. Tura, musing, tura. Ang vigilante. Rapiduhan ninyo! Ayaw! Huwag magpabuto kay nagdagang mga ditsing mga taga-medyasyon. Huwag magpabuto. Naasasaat bang musing? Nagkalmalaki nagbarukay. Murag lagway na hitabo. Tanawan ng musak kaya nasa sa motor musing. Wala musing. Sundon din na to siya, Aljon. Ha? Sa mga sakinan! Dali! Dali mo! Bas! Steady, Aljon. Steady lang. Pantang ka na siya. Steady! Steady na ka na! Kana! Ala, musing! Musing! Dalawa, musing! Ay, kung di mo musing! May sukar na motor! Nalakpot siya! Hulong! Hulong! Mapatay ko na gid ikaw! Mamatay ka na yun, animal! Mga higala sundan ang kanunay ang uban pang mga sumpay. Nining atong sugidlanon nga naguluhan. Kagaw! Nikay! Direktor Algin Nabakita. Spinner Nelson Tantano. Recording Engineer Aquiles Hesen. Ug laing dalit kaninyo sa Super Radio Production Center.